Hello mga bay, inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Daghang salamat karon ay sa inyong suporta mga bay diri sa inyong suking manalabtan nga nalagpot sa Middle East. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega love shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay ato ni bye. So hello mga bay, mo dani mga panahon nga bisita ko sa Pikas Balay no sa amahan sa akong amo nga babay. Mga onday ninyo mga bay. Seryoso kay niya mo ang topic diri no. Mo na nga gimute lang niya nako. Kay for ko ano ni siya kana. Seryoso kay akong topic, seryoso sad kay mi diri oh. Kauban si Atilambi na sa kong luyo. So mo na bay nga ni mga panahon na nga kada Biyernes maglaag mi dito sa Pikas Balay ay mao man gid ni amo ang weekly routine dito. Kung dugay na ka dito sa kung nakaanha kag Kuwait magid ni ang weekly routine visit gid sa gilikanan sa babae once a week or 2 times a week. Mao ni siya bay nga magkita-kita gid mi ani mga kaubanan, magkinumustahay unsa magmarites mangaon ano gini among buhat guhat lamang mi anig tawgon mi sa among mga tagsa kaagawon aron nga manglihok na sad mi magundang mi aning among mga ipagkaon. Tanaw nin duha nag 1v1 sila bay 1v1 sila bay nakadaog og 100 bay 100 ko ipadaplin ko no sa Diamond bay. Luya. Nakadaog manguko 400. Pupu here, pupu there, and pupu there. All pupu na pa pupu dito. Tong ubang na pupu. Puro ko kay 2.6. Kay daw baka ganina. Okay. Ora sige. Ako man. Oh, sige. Gamay muha. Gitudloan ang gusto nila ba unsa ang pundo. Kani si Timeri ang nagkuha. Nakatapal noong ko kay napildi ang akong GRC nila. Balat Panuway. Balat siya. Paspas ayo. Paspas no gana diri. Lulu agid. Lulu agid ba? La unsa sa ulitan na sila. 40 ka ako. Itagos na yan mo ng 40 kay tubo na. Itagos na yan mo. Sayang may nalaman. Uy, sige na dita na ta. Ihipasan na sa diamond ng sobra. 195 ra kung ibutas diamond. Ikaw no 15 mil Ako mo. man 14, 15 man. Sus kagamay pa man day nabawas ng imong 15 mil na pa man day kay 14 Uy, mil pareho dia. man taon. Yes, Gilo. Dako imuha o 760 na imo. Di itago na lang na yung kuan, tago nyo ng sobra sa 10k puhunan mo 10k. Itago sa Tago na sobra. 4,000. Oh, tagtangon din sobra. Gi atong sa kuan, atong sa 4,195. diamond. 4,195. Savings mo diha mo mang savings. Nya kung gusto niyo withdraw pa Ulo ko taga buluon ni. diha mo savings mo diha. Pila to sobra? 195. Kay Gilo Dayon. murag 4760. Oh, exchange. Oh, say back na mo na araw sa kilid. Nana ko 10,000. Diri araw kilid. Kani ang araw. Matudo ko sa inyo. Dahil dola na po ko. 10,000 ta. Sige, ako na.
Saros ra gyapon or haning upload. Ano mo sa upload ba? Tagsa, pila ra na to? Sige, sige. 200 Tatlo. Sige, sige. Unsaon mir katulong pindot? Ganun duha man na. Usara, lugay si Jilo ra. Kansi kay kana. Oo. Oh, si Jilo, give gifts. Oh. Oh, di sige upload, sige. 1. Sige pa. Dito unsa Two. po na? Wa dito. Na kay tubo nakawan. Hala, nakataog ko. Awa nakadaw. Si Jil, 2,000 ipusan 2,000. Pila 2,000? 1,040. Si ipos taon luya. Di na ako sa inyo ha, matanaw ko. Oh, di si Jilo na po, upload Jilo. 2,000. Uy, swerte man ka ha. Bantay na ko ha. Sige, upload. Katulo. Sunura man gud. Sunod. Ala, iyos ka Jilo. Pildi ko. 9 pildi 800. Si ikaw na po. Ipos sa tutukin mo. Sige na, okay ra. Nahipos na dala na. Ah, nang lost part na si Jilo na pildi na 800. Sige. Ipusa. Gipos na. Bas lang may buwan. May buwan yung bagong nag-practice Na, luwa. gipos na nago. Nahipos na ko tindas biljil. 10,000. Ala, nitubo na po ka. Oo. Ito, Ay, di, 40. 10,040 ba? 12,040 man to. gipos na yung 40. Yati, Ay, karinta na, na. mamunit may ka ng kuwan diha Bitaw. baul 40. Para 10,000 sarado, no? Majis may sarado. Yes, Jilo, hiyos na to Sige yung na, ako sabi. La, siya ko no. Sige, Si sige. padak asa na mo ha. Sige. Sige daw. Sige, sa ako kay murang Itlog, swerte eh. ko sa itlog. Ah, sa itlog di kay swerte day. Sige. Kanang times 20. Ay, hala. Mau. Mama na. Kung rin gyapon. Pinduta ra ako nawog. Ang iyang naon lagi pinduta. Kali ra bari. Dara na. Di ba diretso ka direct na din give same gifts. gift. Oh. Oh, kanang grips. Kadaghan na. Kanang grips. Alam mo kinang grips, tapos may kinang Oh, daog na ka oh, 650 oh. 450. Sige pa, diretso mangud ka. Gi patas ay mong coins na nit. Ay, daog na ka. Yate, Di balik ako na nagsiya sa gyapon. inyo ha. 9,000. 10,000 ikaw na po. Ikaw na po. Mira. Dili ko nagsiya sa Kapilan ako nag para mabawi ka. Kalangan ani. Bag-ong mga kuan no, sige. Dili. Give gifts. Ako man sa may number to kasi Ah. sila ha. Dari ko sila. Ako, Club. Jim. Diha ka, Ano diha ka. sa imo? Diha, swerte ka sa upload. Sige, diha ka. Sige, one. Ikaw kuan. Sige. Paspasi, legs. Paspasi, Ikaw na sige pa. nakatulog ka upat na. Sige pa, kay para patas ay mong coins ba? 9,000 na lamang. Sige gani, mo taas palagi na ron. Hindi mo urot naman. Talawa na kay ni. Nawa, magtapad mo karon. Tanawa na pindot na 8,000 na lang mo. Pagkat ka pwede ka na. Tapad mo karon, higit mo kaso 6,000 na lang mo. Taplo na diri. Paspasi pa ba? Dilo, ikaw gyud makadaog ni ron kay Pildis Ligaya. Dali lang. Asa man ka? Diha ka sa upload, paspasi mo ha. Ayo, duha naman na. Mo kay mo. Yara na ba? Anya give gifts. Na, katulog ka unang to. Kapo, oy, kapo. Kapo. Oh. Okay, tara sa imong coins. Tanaw, 7,000 wala na. Sige pa. Oy, 6,000 na makuha. Kaduha ba ka ni Pindot Jelo? Binuang Uy, mo ha. kait na to. Dilo. Si Emil, ako 6,000 na. Dilo, duka, dilo. Salain ko di. Ay, imong nahong na oh. Sige, Pindota, paspasi. Sige yun, luluag yun. Bila na. Lulugamay na yun. Nawa, wala na. Bantay na mo 6K, sige. Daghan na magkag napadaplin. Wala kayo mapadaplin dyan, kasi Emil nalaman eh. Katawanan mo. Yawa. Wala man ma 1 billion. Asa mo? Wala lagi niya, haliluya.